Pasal na bitaw na bro no? Dilaw ba ito sana? Si Arvin? Arvin ang to? Dungag? Dilaw kayo eh. Pag-ukam ng pistin, puno Ay, ito wala kang puno doon. Bala lagi pinay, taklob lang yun. Kasabog pag manok. Kasabot ka na. Pag uka ba? Pulbo na ko ng kontak lo. Ilaw dahil. Ilaw kayo? Hindi ko ganyan mo, wala pa yung kayo ni mo. Kas-kas. Wala di ka. New Year guys! So, pagkalong ko kayo ron, dito may mag-celebrate sa ako New Year. So, kaban ako si Roger. Si Panel nasa likod. Anyway, welcome sa aking YouTube channel guys. Padulong namin terminal karon. Pick up ang sakyan padulong sa Ubay. Anyway guys, palihan kong subscribe sa akong YouTube channel. Tapos i-upin na lang pindot ang bell button para ma-notified ka sa akong mga i-upload mga video. Para saan yun? Ubay na yan, no? Kana na lang ito sakyan. Ay, salamat. Murag nanay. Nanay, may among sakyan diretso. Ubay na, ubay. Tara. Salamat. Ay, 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 ay. Antay na pinag. Wala, nagbuong mo. Wagit. Yun, naguna ang jacket ni Gerald. Na namin sa multi-cap karon para Ubay. Isda sa Lipiligya. See you later guys pag sa Ubay na. Hala ka diya. We are the Taliban. Saan nga akong mask eh? Nakuha lang siguro ako ilaw. Nakakong ilaw akong mask. Hey guys, please support my TikTok account. Ha? Murag ubay na no? Ano ko napata sa talipon? Nanamit sa murag ubay guys. Oh my god, nanamit sa murag ubay guys. Look at guys. Oh, nanamit rin sa murag ubay guys. Ay, murag ubay na nila rin. Safe and sound. Hi guys, sabat kami. Hi, thank you. Ubay na dito. Boom! Oh, ubay na dito. Ubay na gini ha. Ubay na ni dili na ni talibon guys. Ano ta adi dari ah? Dari ah. Ha? Dari ah. Dari? Guys, nanami sa Ubay. So, kami dahil ang taga Talibon branch. Anyway, upat gid mi kabuok guys. Kaso lang, ang among cashier nabtan man og lockdown. Bis kay man hinato diri as atong March nya mamo gitoy first day gid nga lockdown sa nasip. Kumbaga first day gito siya nga lockdown nga nahitabo atong March. So
So nakabalik na po siya bayugan. Is kaya na to sa pantalan. Sa Banon. Ha? Tara, tara sa paluapan niya. Opan. Saan na, Aloy? Ha? Saan ka? Inom tubig? Ha? Bukaw ba? Di ba mainom? Wala, karon ra. Pagpalit, huwag imna nun. Pagpalit na lang magtubig. Namay, ito yung sulanan diha ah. Ang saan eh? Oy! Sila po minata ni. Sinin naman yung hangin. Kagsara na. Saan naman na? Magsugod naman lagi mo. Sita subasog pa ba? Sugdan. Sayo. Sayo pa. Iunan sa atin. Kasi mo man, matiwas kinakinilaw diha ron. Nagpaypay nag-anak na nilay. Ito, lagi nang balay. Karne. Pagi daw ron. Lagi ron. Oy! Kalami sa sinog ba? Rang dako akaayo. Ang duha oh, bihib kayo. Bihib kayo. Ilang na gabok niya? Ang upat na. Sana. Ang limpo. Ha? Limpo. Wala rin atensyon yan. Very cute. Very cute. Very cute. Say hi to the vlog. Last month standing na mo daw leg. Doggy, say hi to the vlog. Ya, naka, kung natin mo buka. Ha? Say hi to the vlog. Hi. How are you? I'm Whitey. And he's Blacky. Blacky and Whitey. Hala ka diya. Ang duha ka binuhi. Come on. Hi. Hello. Hello, baby. Hello, baby. Hello. Hello, baby. Hello. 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 Cute, cute, cute. Dalang duha. Happy New Year! Hala, naku inani sa una. Itahira. Sa asa kay kuato nakapalit so okay man siguro sa una. Kuan man ni kanang asa ni tawag ini? Is topsider? Topsider ba ni nga sa tang tawag ini? Pila ba mo? 764. Asa dapita? Dala naman tanan, Shopee man na order. Nakanindot oh. Unsay brand lang? Hygie? Ang lakaw ah. Ano si Laylay? Pasok kayo. Ano yung kinabuhi dari ah. Pero karon na pod na kanyo yun man. Usually. Din! Ay, din! Ay, humot. Wala pa. Tara, gitripan gito. Kung anong di siya sinugbaloy oh.
Tayo naman ang disyo niyo, namubog. Manabog, painom na ko na ron. La. Uy! Sa ibabaw na ibutang dong. Kamatay na. Ayaw, yan na. Hindi gamay. Oh, ako ah. Uy! Okay. Ingit lagi diri ay. Sila din. Daw kayo nga isda. Subo ito to sa labi mong sito. Bulan mo ko. Ha? Unsa man? Tilawan? Be patilaw daw. Tilawan daw nato. Pila ka suga inyong gipasiga dito sa tindahan sa sa atubangan maka. Ha? Lungkap na tindahan ba kayo na? Ginungkap ang tindahan? May kwarta yung nito. Ha? Kasi galing ng buntag. Nya. Ah, maniagi. Tingnan lang may handi. Wala ang tatang dito. Grabe kining ubay uy rang kindahan kawatan. Gani kay way kwarta. Wala na wala di ba? Wala na. Mga kontra, bonus. Ito lang mga papel nga bungkag dito. Ang bonus giukab. Nya. Hati. Ano na buntag pa na no? Oh, dito buntag. Sulod din ako. Angat mo New Year pag Abril ninyo. Unsa na tanan ko sulod, unsa ni kon? Kami gidong dito na to. Tanaw pa mo kilikili. Wa mo buhay ka ng sana. Wa mo buhay ka ng gipakli nga cellphone. Wala. Wala ka niagi. Tubangan to, gianak to. Tubangan mo bata gi kwando. Bata rin pa na to. Ano wala ninyo gi. Di ba duha ba ang kadina ana? Gani. Ano na kuan man nakasulod man. Ano bata dito eh? Ha? Hindi ako baba without pansin ba? Dito yung lisok siguro. Bata lang. Hindi man daw silbi kay naman to ilanisan ni Dorpita. Sabang kayong sa Pero kanito. kami gyapon sila nisan siguro nagmapon siguro. Aba. Malaon na tulog na. Ang katob yan sin bitad to sa Luyora, mao ka brebyat to. Tumurang gianak rin nila ba? Kibali ug ana ra ba dito sa Luyo sa Kasiranan no. Nagkasip. Dili na. Pero gamay gan, gamay na wa ito. Wala may nawa na. Dili na sa tuwa pero kang misa na di napita. Taga na to gawin nakuha dito ah. Di po to makuan ditong atubangan oy kay nakanakuan di gito. Nakakadinar ba Dito gito. na ako itong gamay ng kandado. Dali agad. Tama pag tao ni mga gaya-gaya di kani balik. Gianak na ito gabi oh. Ilog-log to. Hindi gipok-pok. Gamay ng kandado. Ang mo to. Wa man ka nagubang ka na daw pag Abril ninyo. Wala. Puno. Pero mabalik dito ma. Wala na may kuan niya kan ang makaron niya. Makaron niya ang kan. Saan akong Ale. kung babago ka? Unsa ang channel? Dali ra gyapon magbato kuan niya. Ya. Magbato minggu plot dali ra man pud. What na lang iya? Kuan daw na. Nya. Mangga nya. Mo na kanya. O di na nato marit. Samar na kay di na. Pagapoy lami. Samar na. Okay, tara. Tingnan lagi santigan. Pagawin klaro. Ay wala na tibayad oy. Para ninyo og kuan. Kanang Pero mayan na. Klaro. Di magud amo tagingnan gud. Ti. Amo tambay ti. Ay yan oy. May ikaw may ante dito ba? Ha? May ikaw na may ante rito. Kada na okay, katong okasyon sa Pasko kami bitar dito. Dito din sa dito din sa nagpasko. Mati kayo eh. Dito lagi na. Tama na, Laom na lagi oy o kamay. Alas 4 na ikaw na ulit. Kabla, oras ka marag kami rin taon dito. Ano? Ngayon ito. Wala eh. Tagay rin. Kami nagpasko pon dito, kami dito daw pa ni dito ilabusi. Sila report ako ra sa rito sa tindahan. Pero nakakaon gyapon ako. Agi ana ko ron. Ya, wala man mi kuan ini cake raman. Pared! Ako lagi ko na. Ilan? Pared! Uy, kalau isa ice cream kita bunan in town. Kita bunan ng ice cream oh. Yes, ang hurot naman yun. Ay, ano ko? Madami, di ba? Kaon mga batos. Kit! Kilimog tayo, kada ana. Ugma, wala na ugma. Oh, kinilaw. Wala na ugma. Wala ni ugma. Ano na ito ngayon? Happy New Year. Happy New Year. Pwede ko mong tangan din. Kaon mo pa. Nangan. Tangan lagi.
Paano tindahan ra? Uniform. Tugi dogi. Pins man. Pod. Oh. Ano yung mga kunin? Hambog. Mga sweet kayo ba? Sweet? Bukod yung matiyan. Sweet potato. Sis apa man din ang unsam lang kayo nagpabag mo na. Yes, kayo. Hi guys, so nalipong-lipong ko gamay kay nakainom ko. Ano namang sitwasyon nila? Ako ra dairon kita sila sa kanan nila. Dari lagi invite pa daw sila dito. Guys. Happy New Year guys. Please be safe. Taggon ako. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Stay safe guys. Click ng bell button guys, tas pilian ng all para ma-update ka sa mga bago na ko ngay upload pa nga video. Happy New Year! Bye!